DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Baga kasama mga adlaw daw sab kanatong tanan pagkaswerte sa ato ang naabtan karon nga panimalay nga suki nato nga tigpaminaw nga numan kay siya nga ato ang listener of the day. Siya ang mudawat karon baga kasamang adlaw sa daghan kayo nga mga grasya. Woo! Niya baga kasama ang tag-iyas panimalay atong ayohon. Isa pangan Dari Bakuna Bisaya, Larry Bakuna Bisaya. Lar pila edad di mo lar? 35 na. 35. Larry usa man gyud listener ba gyud ka sa DXDC or dili pagkaroon tani ba pagpasig na siplat ay ni ba Una pa ni oh. kay ba kag lar on sa among daron wal pa gyud kagabalo surpresa na para ngadtong Larry Bakuna Bisaya bagya kasama diri sa may direct Bukana Bukana no Agro compound bagya kasama barangay 76 siyudad sa Davao. Lar matay marlipay gyud siguro kaniron lang kay pagkaguba sa imong radyo para gituyo gyud sa Ginoo kaya binimo gano ilisa na mo ng bago. Salamat. Palakpak mga silingan. Pwede basta-basta yun, no? Nar, unahon ako hatag sa imo ang atong radyo nga brand new gyud tayo. Nagay logo sa DXDC Lare. Kang kay salamat ani kay makapaminaw na jud ko balik sa DXDC. Basta gyud, no? Di pa gyud na Lare para gyud nga ma-certified certified listener ka man sa DXDC. Dawata ang kining t-shirt nga gikas DXDC Lar. Bukara Larbe. Bukara. Di basta-basta, no? Basik, dugay na kinangandoy na. Dugay na kinangandoy ang t-shirt sa DXDC Lar. Dagkan kay salamat ani. Ayaw pag yun laga ka nang kuha na hubuan lar kay niya pag buinas kayo rong adlaw. Lare, pwede ka nang kaon na ka? Bapa. Wala ba? Sus, pordida. Pagkabuhida siya kay wapag pagkakaon. Nay, pang panunala to, ang Lechong Manok. Guniti lar. Guniti lar. Ayaw kayo masig malagpong nga. Oh, tara na! Pati kumuta! Lar, dili na pwede. Nga kana mo imong kaon-kaonon nga lechong manok nga way pantulak dapat na ipantulak lara. Okay mga kasama. Kabugnaw pod ani oy. Bugnaw pa si mo ito. Nga gunito ni kana gunito. Salamat kay ani kay mabugnaw jud atong panani. Di ang ato kumulubol. Matambala tang kainit ani. Di basta gyud. Dagka kay salamat to sir. Iba na sa mga silingan nako, maminaw jud ta kanunay sa DXDC. Eh kani nga kuan wa pud ni kuan tinuod jud ni ilaha. Tinuod jud. Ilaban na sa mga balita, ganahan pud ta kay tinuod jud ni ilahang mga kuan dili bias. Pang ilabi na sa mga pangkatalagman pod. Dali sila makaresponde. Ilabi na sa mga silingan nako dungog maminaw jud ta sa DXDC. Salamat kes pabaminaw kanunay sa DXDC Ari Mendabao. Larry Bakuna Bisaya mura sa kanila to. Kini sa Radyo Mandudong Pinlabas Boga, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Tatak Arimen. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.